Giving is the key of blessing. Gusto ka nga panalanginan sa Ginoo igsoon? Hatag ngadto sa Ginoo sa walay pagbagolbol. Pasidunggi sa kanunay ang Ginoo igsoon ug ayaw gayud pag dinalo kaniya. Labi na gayud sa imong panahon, sa imong kaugalingon, ayaw ka na idinalo ngadto sa Ginoo. Deuteronomio 15 versikulo 10. Nagingon diri, hatagi siya sa walay daghang kuti-kuti ug sa walay pagbagolbol aron panalanginan sa Ginoo ang tanan ninyong paningkamot. Gusto ka nga panalanginan sa Ginoo igsoon sa tanan nimo nga paningkamot, sa tanan nimo nga sakripisyo nini nga kalibutan? Unaha ang Ginoo igsoon. Hatagi og panahon ang Ginoo sa imong kinabuhi ug ayaw gayud pag dinalo kaniya. Hatag ngadto sa Ginoo igsoon sa walay duha-duha sa imong panahon, sa mga material nga mga butang. Ihatag ngadto sa Ginoo. Pasidunggi ang Ginoo igsoon. Ihatag ang pinaka-the best ngadto kaniya. Ug ang Dios sa kanunay nagsaad kanato nga panalanginan gayud niya ang atong mga paningkamot. Tanan nato nga kahago dinhi sa kalibutan igsoon, panalanginan sa Ginoo. I-bless ta sa Ginoo igsoon ug atong maangkon ang tanan pinaagi diha sa iyang pagbuot. Aduna gayud kitay mga panalangin na moabot sa ato ang kinabuhi, na moabot sa atong pamilya. Kung sa kanunay atong gipasidunggan ang Ginoo, ato siyang gitagaan sa atong pinaka-the best na pag-alagad ngadto kaniya. Sa kanunay igsoon pasidunggan ta ang Dios. Kay mao kana ang Yahweh aron atong maangkon ang panalangin. Ang pinakanindot nga panalangin igsoon mao gayud kanang kinabuhing dayon. Atong maangkon kanang tanan igsoon kung atong unahon ang Ginoo, kung atong pasidunggan ang Ginoo, kung atong ihatag og ihalad ang pinaka-the best ngadto kaniya. Dili lang sa mga material igsoon, kun dili ang atong kaugalingon usab. Atong i-offer ngadto sa Ginoo sa walay duha-duha, sa walay kuti-kuti, sa walay paghuna-huna ug kabalaka sa bisan unsa. Tungod kay ang Ginoo igsoon matinud-anon gayud nga mo panalangin sa matag usa kanato. Amen. God bless sa tanan.